Hello, good morning mga Bisaya. So, di ata karon nagpista og host mga Bisaya, no? So, prayer ni kay wa mo koy host, nangayo lang ko ni Sir Butoy. So, shout out Jinda Carwash Vulcanizing. So, di rin na mo mga Bisaya. So, located sa Bagakay ni ang vulcanizing mga Bisaya. So, okay na kayo ang tingog sa akong motor mga Bisaya, no? So, ready for Bohol Loop. Kaluyan sa Ginoo, mayong lawas. So, share lang nako ang tingog sa motor nako mga Bisaya, no. So, wala na siya backfire. So, okay na siya kay guba ra man siya og hose na buslot ang hose niya. So, nangayo ra tag hose niya. So, yang gisuwayan. Okay na kayo mga Bisaya. So, daghang kayong salamat ni Sir Bitoy sa pag-ayos akong motor na Prey. Thank you.